Yawa mo? Eh, Tubig na sad ay mo sige inom. tubig lagi na lagi. Wag na ang uber. Katon mo istorya nga. Gaban mo sa una. Mag Gawman na Wala sa. ka nang way inom mo tubig lang. Delikado man sige tubig kay ma-dehydrate ka na. Dehydrate na daan. Pili bangak nga agad gina. Sa sinating. Kawan, ano ka? Tubig lang eh di ay musig ka ng tagay-tagay nga. Ilimnon ka nga. Ano kay way epic na. Daot na sa lawas. Way epic. Oh. Ikaw pag tagay ni mo di og istorya ta. Ah, basa ka na eh. Inom ka niya? Ha? Kaya ato ba? Itong gyata na ko niya nga. Ito laging balak lagi. Ya. Adi ito mao. Kaduha itong balak gihatag. Kato primero ba nga? Kanang diskarte ba nga? Isuwat ako sa papel. Oh. Sus karon wa mo gisa ka pasar pre. Ngano pagto siya ka pasar sa? Bang na mo kayo. Oy. Ang kayo. Sige klaro inyong ko. Klaro? Yung gihatag nangabali man. Naabot naman siya. Gibali man niya. Ako yung reverse. Dito na sa utang nabasa. Itong utang ba? Ito naman So utang dito sa tindahan dito ako natanaw na ko sa. Sige mga niya. Di sayop gito ba. Sa balak, doon siya puto sa Balak balak. sa balak, itagaan ko siyang balak. Nindot ng balak pre. Oh. With action siya ba? Balak. Oh. Sus karon pre kay magkuman ako basa tanan ako lagi. Oh. Plaster ba nana? Karon kay buwa man di si Kimamares. Wala ko tumanay. Sad ba nga agot? Wala ko tumanay. Wala ko tumana to kay. Perte na ko paningwa to. Delikado. Hindi dyan siya kauyab dog, gumawa ng style ah. No, nay matala nga niya siguro. Delikado ka tong iyang balak-balak niya Oh, mapaltos to. pinindot to. With action pa. Oo. Di na ako madayon na to. Di na ako madayon na to. Unsa na kayo mo, anam ka kayo mo ah. Ha? Wala na. Di na to. Ato ipasa na to kay. Ano di ba dayon nga? Oo naman. Sugdan mo to na to noon. Wan ay klarong. Na si Jessica man lo, Jessica ni mo. Wala. Nahurag, mingo Jessica, binuang dito ya, dai wa naman ngon. Kita lain. Kita lain. Oo, ano. Nakuan man to siya. Lain na ba? Ah. Ikaw ba nga Sabi nga, tayo ko na to siya. Pagkuhan ba? Hindi na diskarte yan eh. Hindi ko ano eh. Oh, dami ro sugbar ro kay. Gana. Panahon ba bugnaw niya. Hangin-hangin. Lah. Si Wilbur. Wala ba ko bantay mo? Istambo ito dire. Asa man day? Suon nga. Ang nagkuhan, tuna. Ang harbisay, magkaroon sa maron. Ano harvest to? Option City. Yay. Kada harbis tuna Wala na ka ron. gibaw ka nga. Oh, Kuran. nang kaya number Wilbur. Na siya Ako na ako. number ay. Tawag ikaw. Ako tawagan. Okay. So ano tawag? Subat ang tuna. Basin mo. Tawagan. Ako tawagan na. Sugba ta ba? May lang kaon tag Kaon tuna, subat tuna, lamig na tuna. Ang tuna na sa mi arba ano eh. Tukil, sa subat tuwa kilaw. Ako na mo na siya. Lamig na siya. Tukil lagi. Asa na karon bro? Tuwa lagi to lagi ron. Napanapas loud ron. Ana paros loud. Sakto gina yung tao niya ko baling. Busog na po, dako mo ng tiyan mo pe. Ilag di mo dako. Tao nang imo kanang usa ka skokir. Timura. Sa Timura na. Dungagan pagi usa. Pamahaw. sakto kaon jud. Slim na ko ganay ko gamay. Bahalag sudon to ginamos lang sa at least ang karong daghan. O asin-asin gid. Gapon. Anindot. Sa busog ra Uy, tao. ano dun? Oh, Oh, Ako na siya tawagan. nya. Nana mo na silad. Nana silad eh. Oh, di. Yo. Ang Siya siya na siya. siya. Mare siya. Oh, pangitawagan. Kini. Nana silad eh. tanig Nugbay yun. tuna to, Mare tuna. siya. Tuna li. Gidugay mo sa wala ka. Dali ito kay. Huwag jamming ka. Ya, siya galing ta. Kuli haling. Haling ko. Pahaling ka. Ya kami. Storya mi. Haling sa kulit. Kamu na haling dia. Magdakon to siya tunay. Ano nindot? Wa po siya ingon pila ka bok. Huwag siya sa musulti kay. Basta magdakon siya. Len pa yato ba? Kita Saan na? dito ka diri naglingkod. Yung sa naghaling mo to. Ako discardin mo party babae. Click ba masa ba? Click mo di. Ako na siya maminaw ni Mosad. Mangusa ang katoy mong si Crispy na paltos. Gusto mo sige, depende rin ang kuan god. Kung diskarte nimo god dili maingon nga paagi mo liliyot na po'y move gamay nga abtik ka kunuhay ba? Naaman to good pero mali-mali lang mga kuan, mga diskarte. Sampo ka. Dugay-dugay na biyatawan nata ka. Abot mo ka sa Ano ng mga beer, tanduay, limon. sayop na to pagkakuan na kinabali man sa listang sa tindahan lagi kuan ni. Tulog gawan niya kanay mo. Unsa man sa nimo sad? Kani ako dali ra kani ko anon.
Sa man nadali abi nga, be. Ako nang paminaw ng imong. Saan na siya? Sayon na kayo na, buyo. Saan na sayo na? Sayon lagi, ha? Sa ako lang bahin, buyo. Ako manguya, buyo. Hindi ako pagpanguya, buyo nga. Pinakadali na dyan. Ani, day. Yawa. Oo. Kumutuo ka man karon dayon, uyab na ta. Gisugot naman tika. Oh! Pa ka nang uyab. Oh! Kuyawa ng Ang diskartiha. problema, ikaw na lang wa gisugot. Sugta ko para uyab na tanduha. Sa- Ano oh! Muna nindot. Sa ato pa din na siya kikiyasan ng kuha ng Dili diskartiha. na eh. Musagbaan na ng Sige, kalakihan. sagpa. Mag-ingon siya. Dali, ano siya. Nindot mo ng dali. Muna panguyab ng express. Mao ba? Oo, lagi na. Dali na kayo na lagi. Muna diskarte nga. Ay siya boy, ay siya. Tonyo, ako sa nang ununaon kay. Patay napakyas ng kaduha na ko na kuha nga ng Sus, ikaw mo to. diskartiha. Dali na kayo na. Iya. Babay na, di ka balibad. Nahilos ako. Nakuptan na naman kamo tuloy. Ano man ba? Kuptan rin kamo. Manaon rin mo talawa. Siya! Oh! Dali na kayo na! Na! Musagbaan na ng kalaki. Padi lang kasagpa lagi kay. Unhuna na, usap naman. Sugtol ko na eh. Tabi na gimuhal, dako pas mo pa. Siya! Kayo kali crispy ni. Galing na bitaw siya. Ito ko sa. Gawas eh. Tuhan na nga. Pero maglimuot kay. Oh! Oh, pre. Kahaling gino. Liar kahaling Kahaling pre. crispy. Ganahan ko pre. Kabit ko na. Haling na. Tuna ko to, dato tuna pre. Pati. Moritor. Sige. Isugbao na to na yan. Ay wa. Ah, palibak eh. Oh, ganihar mo. Ano gini? Huwag palibak. Pre. Nawag yung magdasa tuna. Oh, Asa mang tunan niya? ang pinaka magdagag kuan. Subaon. Baon ba? Oh, Saan tawag dito eh? Kung gingon magdakog tunaw ako gingon. Saan ni ni? Baon nga. Sam. Klaro ng subutan Tuna niya. na, oh. Tuna dito. Wait, sorry, tuna. Ano eh, pulos din itong kung kikukuhan dali eh. nagada ga. Payo, piska tuna. Laruha Oh. ng- Ay, tagang tuna. Naga. Laruhan ng yung Gasugba naman ni kuno. Uy, klaro ni ingon ko nga. Buan. Joy. tagbog. Tuna dilata lili. Tuna. Tuna dilata niya. Masuk ba na? Ana ay. Ano mo ako? Abi ang sugba. Klaro ng yung trabaho daw.